kung kalipay na ako na ang Bayanihan Bulanon nag-organize mo para sa agriculture and fishery. Ang priority nato sa karong panahon na pagkaon, tungod kay sa karong tuiga, di nato maisulti nga nasolban na nato ang problema sa COVID-19. Please, ang mensahe na ako ninyo karong adlaw, do your best sa pag-organisa. I-organize. Di pwede na sa karong panahon na nga natay giatubang na tapumpulga ng problema ng pandemya, dili organisado ang food production program nato. I wish you good luck sa organization ninyo. Kasaling mo na sa provincial government ni Artiap o ni Vice Governor Rene Lopez Relampagos, full support ta sa agriculture tungod kay sa karong tuiga. That is the focus. Make sure why Bulanon na magutom.